Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Mga kauban, tanak ka mo. Tanak ka mo. Kadiyot lang mandi. Si Kuya Facundo, ato pa ba sila sa manggahan? Ay, kalit magkato silang mibiya kaganina. Murag paingon kato sila sa syudad. Masa? Shit! Yan na. Ang mga hulmigas, ipa mga kang akong mga tiil. Ang mga hulmigas. Ayaw na, Noy. Noy, ayaw na. Ayaw na lang, Noy. Daghang salamat. Napapanan ako. Nauna na taka. Kagatul. Ato na miday. Masing, ato na miday. Pagayo-ayo mo. Dire na rik. Ang sungkod nimo tarong ag kupot. Sige. Pag-amping mong tanan. God bless you all. Doon na sila. Hapit ka masakti, ha? Wala na ako matago ang akong kalagot, Lula. Shit! Tuas sila sa syudad. O wako nila dad, Hapuiset! Nag-usa man sila dito. Dili ka nga mahinayon ng ilang tinuod nga magpakasal. No! Ay, ang ang kwarto nga giingon sa information. Ako na'y maloktok. Hala, girl! Dado ka halag yun! Nanugtog pagani ko na pinak ka! Lolo. Huwag sa dihang, ala, tanawa milabay na siya nato. Dali na mo, manod dito ninyo, sir. Dali. Alam, yun na sila. O sa pagkadi, Eli, ada na kasgawas. Adi. Ay, Wira po magkanang mata di mo. Kakatagat di siya moy. Kamao di siya basa ilamang moy. Sabihin, mahalon nga ospital din sa syudad. Dator ng apuhan ni Christine. Kani, galing na, madodata. Gusto niya kong makakita ng Saragosto. Lolo. Ma'am, may kay niyar ka, ma'am. Sinihita po. Wala ko may bawa, ma'am, Basta kaya naabtan na ako nga, nagbuyo na si sasawag dito sa iyang kwarto. Lolo. Natupas yan. Ala, oy! Alala, may gamay. Tanawa si Sir may gamay. May lutspad. Di mo na siya ingon anya pagbiya na mo. Oy, wani mo atiba na og tarong si Sir. Ano ka? Nayabag ka mo, yuta ka? Hi. Hi, sab ka. Ala, hi sila. Ili ko. May naon? May ni mo pa nga yun Sabag ka di? Bawa ko ng style ay. Ay, naon sa ba mo kung saba mo duha, tapos gawas ka Kaya natuwag pa si Sir Augusto Dito sa gawas na. May naman dito. Bada, gawas tog imo. Dinira ko. Aw kung asa ka at tusog ko. Hindi paghilom na. Lolo, di anak ko. Di balik na ko, Lo. Christine. Apo. Yes, Lolo. Di ko magkaginawa. Sorry, Lo. Wala, ada doktor. Tawag kong doktor. Eli. Di ko magkaginawa. Sige na.
Ugot kayong pagdako sa kong apo. Lo, nabala ka pa kay Kunipo. Sir, kumusta? Facundo. Luon sa kuti. Kaila di mo? Kalik, manggawas lang ta. Tinuod na. Tanail na. Manggawas ta. Ate, gawas na. Tala mo. Kay, pagsulti pa sila. Musibat ka? Blang, di oy. Pampamilya man yung istoryahan. Ba't sa sami? Nganong gidamo siya balik din sa syudad. Facundo. Oh, I'm sorry, sir. Pero nabala kami sa imong kahimtang. Lo, di na kaganahan makakita na ko. Nasayot kang mahal na kayo ka, apo. Di na ko mubiya, Lo. Di na ko palayas. Ani na ko uban mo. Kristen. Lo, dugay namang managkailan ni Facundo. Kaniyadto pa. Nga soda nga tong pamilya. What? Hinungdan nga kampante lang ko nga ato ka uban kaniya, apo. Pero, Go. Biya na kamukikan din Lo, Sir, Dad-ana pagbalik ang akong apo, Facundo. Biya na kamukikan din sir. Live now. dili ko. Di na ko mubiya pa ni mo, Lo. Ilabi pa karon sa imong kahimtang. I will be fine. Ayaw ko kuna-una. Kaya na ko ang akong kaugalingon. Kaya ni mo, pero tanawa, ni akalanding sa ospital. So no, bisag unsa pa'y imong isulti, di na ko mubiya uban ni mo. Imo kong apo, ako na lang ang bugtong ni mong kapamilya. Ug angay lang nga ako'y mo atiman ni mo, ug dili ang laing tao. Christine. End of story, Lolo. Ay, wag na. Basta end of story, wag na. Mupawa lang na kung naisaw na siya. Ay, unsa man mag-inom-inom kalag imuha. Lola, Tagay ko. mo inom ka? Ay patagay di ay kung dili pa. Bala ka. Katanlas gyud sa mahalon nga bino. Huwag ko may bawang mo inom ka di, Lola. Si Manuel ang nagtudlo na ko kaniadto sa pag-inom. Sige, patagay. Pahimos lang taghigayon nga wa din si Facundo. Cheers! Cheers. Kon milampos lang unta ko sa kung pag-angkon kaniadto ni Manuel. Di na unta kita magtago-tago pa sa pag-inom ining mahalon nga bino. Kaniadto ko pagipangandoy kining kinabuhi nga hayahay. Dili lang hayahay, kundi malipayon uban unta ni Manuel. Pero wana si Manuel. Dugay nang nabukog uban ni Agata. Bisan sa kamatayon, sila pag-ihapon ang nag-uban. Lila, sa imong gipanulti karon, may mga pautanang nakasamok sa akong hunahuna.
Unsa ka na? Kung nagpaabot ka nga mag-uli ka mo sa apuhan ni Facundo, but bang ipasabot nga, bisan ko naminyo ka na, si Sir Manuel paghihapon ang imong gimahal? Wa ko maminyo. Unsa? Bugtong kang anak, di ba? Gyunsa? Dili ko ikaw ang ayang sultihan ni ini. Apan tukay na ang maong hitabo. Bisan ang imong inahan, wa masayod. Nga dili ko siya matuod nga anak. Unsa? Nibiya ko sa makadiyot din sa mansyon kaniadto. Human mi masakpi ni Agatha nga nagtupad sa paghigda ni Manuel. May nahitabo ninyo ni Sir Manuel? Wa, yana. Apan gipatuo ko nga naa. Kipalayas ko ni Ma'am Agatha. Ug didto ko midangop sa kong ikagaw nga nagsabak niya itong higayuna. Apan namatay dihang gipanganak ang imong inahan. Kipahimuslan ako ang mong kahigayunan. Ug kita ko ang imong inahan sa kong pagbalik sa mansyon. Ug kipatuo nga amo siyang anak ni Manuel. Nagubot ang mansyon na itong higayuna sa maong kasayuran. Hugway laing nahimo si Manuel. Gawa sa pagdawat nako pag-usap. Apan, nagtuo kang matago nako hangtod sa hangtod ang kamatuoran. Nga dili ko matuod nga anak ang gipaila mo nako. Manuel. Layas! Layas dini og ayaw pakita nako bisan kanusan. Manuel, maluoy ka. Wala ko'y laing kapaingnan. Bisan sa bata na lang maluoy ka. Andam ko mo serbisyo sa inyo. Sa tibo kong kinabuhi, bisan wa pa'y madawat na sweldo. Ayaw lang magpalayas sa Manuel. Lula. hug maong niya. Hagtod karon. Usa lang gihapon ko kakatabang. Apan dili ko kana ikatugot. Dili ko musugot nga mamatay, nga dili matilawan ang alang nako iyana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!